What's up? What's good? Good morning and welcome back to my channel. In today's video, guys, it's very exciting because I will show you 5 Bisaya accent. How it is delivered o giunsa nila pagsulti kini nga mga accent nato sa nagkalain-laing klase nga Bisaya. Pero una na, mag-ilis ako. Join me as we talk about 5 Bisaya accent. Let's go! Ang pagsugod sa adlaw sa usa ka tawo, sinugdan kini nga magmalampuson siya sa iyang tumong ni anang adlaw. Ang pagsubang sa adlaw ug ang kalipay nga ning pitik sa iyang kasing-kasing, mao kana ang atong ginahuwat nga mabatyagan kada adlaw. Kaya ang kinabuhi hinuwam ranato. Madunggan ka to nimo sa TV, radyo o konsehal nga way daog-daog sige ragdagan. Sir, toles ni sir. Toles sir. Kagtili ka gani mo hatag sa kwartam sir. Silon tamang ka sir. Ginamit ang pistola sir, pero wa naman ko pistola na di man mubuto. Kanina lang akong itulis sir. Hatag bang kwarta sir. Tulis biyane. Yung madunggan nga accent kaya ka ng mga tulisan nga gikan in towns mga liblib nga lugar o niya di pa kayo suhito. Nulis pa niya lami. Alam mo wala kang mag-iningon nga wa namday mo mabalik dito sa Phuket. Balo manoy. Sige man sila ingon ako ang gwapo ko. Muingon na lang ko gani nga bay. Ay pag-ingon ana bay kay muuli gani ko sa bukid bay niya. Mao lang gyapon niyo tanaw na ako. Di rin na lang yung ko sa syudad mo puyo bay. Nabalo lamang manoy. Grabe yung ka na nga isyo manoy. Nga gwapo ko no ko. Patricia, kakao ka na tindahan yes bagong gitokod sa lungsod. Grabe pong halanga pong pagkauna pong yawa po. Kabutang riksili ng mungkos mo na magigihurot po ng dili pagkaon. Kaya kagkistigiya na? Na? Balo? Kaya mamulaantim ko nung nag-utan sa unag ka. Pagbangkon ba ng bertong? Adi? Pagumangkon ba ng bertong? Ano ka nang mamaligya ay kandila sa onas merkado mao? Perteng halangan yawa po. Southern part of Cebu represent Alegria, Dalagete. Mao kadto ang mga accent nga inyong madunggan nga Binisaya. Lahi apan dili lain. Proud og ipasigarbo nato nga bisdak kana nga tuno. This is like your mirror dude sa imong new Lamborghini dude. Nice dude. Okay, so galagot ko ganinda dude is like sakpot kay bay kay we want to craft and this made me really angry because another girl by made duel and she said, "Can I join you?" So ako buutan man ko like I was raised this way, man. So I said yes, right? So she was drinking, dude, and she's guapa naman and cool, dude. But the problem, dude, is nahubog siya, dude. And when she was drunk, dude, murag, she felt like saying and it was ew, man, like ew. So when she made suka, man, I saw mungus bitaw, tagak, and then a bit of pansit, dude. I was like, ew! Like, kapoy kay kabay, kay arte kabay. Diha na sa mga anak sa dato nga mga gadag masla ska arte. Ha? Wala sa agas? Kayasa naman sa daan eh. Sige naman na sila. Ug mo hinay yung tubig. Hinay sa kurente. Mo hinay tanan. Ingon sa mo sa linggang hapon. Do! Agas inyo? Saan mo lagi? Sigwa! Ay buong mula sa daan eh. Kayasan eh. Normal nga inistoryahan sa puro nga Cebuano apan dili kina nila ni mabawaan nga wa sila gahi silang storya yes so bay ko pa halos streets bay nya ato bay nahibuon ko but mao ka na ang puro Cebuano. Mao kadto ang 5 ka accents
nga commonly madunggan nimo diri sa syudad sa Sugbo. O ginaot nga namoy nakatunan sa video karong adlaw ug nalipay kamo. And if you do, please give it a thumbs up, like all my videos, subscribe to my channel, and hit the notification bell. And this has been your boy, J-Man Good Boy. As always, keep it simple.